Ang oy ipit kita di ba? Tanaw ko balita ganiya ba kuya kay ba? Gibumbahan man nagbutirkano ng Pilipinas at China. Kuyawan ko ani ba maggubat na gini ba? Katong mga hadlok og gubat ayaw na lang gyud magtanaw balita kay makuyawan na jud mo ba? Ipit kita ni ba? Delikado na gini ni maggubat ba? Kung maggubat ra ba wala ba gilaban ang Pilipinas ba? Kay wa si armas. Hadlok kita ni ba? Sus magunsa na lang. Sa may laban na to sa China nga may pampe armas. Hinuon mo laban na to ang Amerika pero ang problema tabangan sa talagbalaw niya uro ba kay kabalahan. Malas kita di ba? Sus unsa marong adlaw. Uy birthday ni ron ako. Wa jud ko ihaw na di ba? Saon nga ni di ba? Unsa may tong bato na ni? Unsa kay tong ihaw ni ba? Wa tay manok ba? Uy, kung ang di man daw ko tinagpuan sa asawa ako itong diskartihan ba? Tanaw lang mo ha. What? Abra na kabra. Himuan ang litso ng manok. Kaya wala pa akong asawa. Harap abot niya, luto na. Mga na lang mi. Sige. Karon way mahimo ang asawa kay mga na lang mi. Kung muangal pa siya, di na gid siya kaangal kay mukhaon na lang mi ditso. Ang iyang manok ako nang gikalit og magic. Labi kayo. Tanaw guys, perting kaon nila guys. Wapas la kay balo. Nga kanang manuka, katunang dito gitaguan niya. Kay para siyang birthday, kay hapit na yung birthday. Pero akong gimagic guys. Wa siya kay bao. Tanawan ninyo, tanawa partilingawan nila. Inigtanaw niya siyang manok ron. Wala na dito, wala na dito. Guys, mag-magic sa ko. Kini ko lang pong walay sulod. Ako ni sudlan. Tanawa, bansay kay ko. Bansay kay ko mo magic. Basta ako'y mo magic. Ayos! Aloping. Ingon ani kaya bag mo vlog ang batang gini. Hindi kang tagubat. Nabot sa birthday.